Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Mayo 5, giuluhan og ang Dios nagpanalangin kang Uriah. Ang atong teksto makita sa Mateo 25:20 ug 21. Ug ang nakadawat og 5 ka talanton miadto atubangan nga nagdala niini og ganansya nga 5 ka talanton ug miingon, Senyor, gihatagan mo akog 5 ka talanton. Tan-awa, nakaganansya akog laing 5 ka talanton. Ug miingon kaniya ang iyang agalon, maayong pagkabuhat, maayo og kasaligan nga ulipon. Sa jutay kasaligan ka di ay. Sa daghan pagapihalan ko ikaw, dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. Mga kapaglaom, si Uriah Smith sigurado gayud nga adunay 5 ka talanton. Siya nagatindog duol sa tumoy sa pundok sa Adventista kun bahin sa mga abilidad. Ug human sa iyang pagkakabig niadtong 1852, iyang gitugyan sa bugos ang iyang kaugalingon alang sa kausa sa Adventista sa tibuok niya kinabuhi. Apan wala ka na nagpasabot nga wala siya ikatanyag nga profesyon nga magtintal kaniya ngadto sa bahin nga diin siya makaangkon sa dagkong paninapi nga labaw pa kaayo kadako kaysa bisan unsa nga laing butang nga iyang malauman nga mabatunan sa pag-alagad alang sa iglesia. Ang unsa nga kaygonan nahitabo sa kabulan man sa iyang pagkakabig. Apan ang huna-huna ni Uriah lig-on na sa laing yuta. Kay siya nagpaabot man ni adtong lungsod nga may mga patukuranan kinsang magtutukod ug magbubuhat mao ang Dios. Hebrewanon 11:10. Sa sayo nga bahin ni adtong 1853, ang magdadamgo nga batan-on nagpadala ngadto kang James White og 3,400 ka mga balak o poem nga giiluhan, The Warning Voice of Time and Prophecy. Kini nakapadayoy gayud kang James White sa pagkaagi nga iyang gipatik ang bahin niining matag semana sulod sa 5 ka bulan sa Review and Herald. Sa Mayo 1853, nag-alagad si Uriah Smith isip kawani sa publishing sa Review and Herald. Ang trabaho nga iyang gibuhat hangtod siyang kamatayon 50 ka tuig sa ulahi. Ang kahimtang sa buluhaton kinaraan. Ang tanan kawani nagapuyo sa usa ka balay sa Rochester, New York nga girintahan ni James White og $175 matag tuig. Dili lamang nga ang balay ni White gamay ra og mga gamit, mga hinulam og medyo guba og ang mga muebles, apan dinhi usab gibutang tanang kagamitan sa pagmantala. Sila walay sweldo. Ang bugtong saad nga ilang gituuhan mao nga dili sila magutuman. Apan sa mga mata sa uban duol kaayo sila niini. Nagkinabuhi lang sila sa pagkaon og beans og liso og lugaw. Apan si Uriah sa iyang batanong pagka malaumon nakahimo sa pagpagaan siyang kasinatian. Sa paglantaw nga human sa iyang pagpuyo dito sa sulod sa pipila ka semana nga bisan siya walay supak sa pagkaon sa liso sulod sa 365 ka adlaw sa kanunay, apan kung himuon na kini batasonon na nga kaunon siya o protesta na niini. Kapag lawom, bisan og usahay gutom ang tanan apil ang batan-ong lalaki nga adunay usa lamang ka tiil, apan andam sila mag-antos alang sa buluhaton sa Dios nga ilang ginahigugma. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namong Amahan sa langit. Salamat kanimo nga niining adlaw alang sa mga hiyas nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Tabangi kami sa paggamit niini alang kanimo samtang ikaw mag-aabli sa dalan bisan kung maghikaw kini kanamo sa iyo tan-ong mga butang sa ngalan ni Hesus. Amen.